Nya arita mahigala sa mga pinaskuhan og Christmas bonus man kuno ning 2 million is congressman. Unsa man ning kalakiha? Si nya ni gawas ni sa pamantalaan mahigalang the Philippine Star. Nabatay video ani dai ni Libiste. Pagsulti ani niya ato lang paminaw sa Libiste ron taod ha. Labot ani mahigala. Kini nga portion to kinato makigilan sa EXL Coffee Mix 17-in-1. Kini ang perfect coffee for you. Usas active nga sagol niini ang rose hip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Mutabang sa ano libyuhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtuunsab nga nagpakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man i-improve sab niini ang imong heart health. Gawa sa rose hip, doon na sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadulma, mangustin, malunggay, kanila o bayabas. Dili basta-basta nga kape, dili ba kana ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Vegan o gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1 mapalit sa mga butika o mga grocery stores duol sa inyong mga lugar. Straight to the point. Okay, ang mga congressmen matod pa mahigala ni Congressman Leandro Libiste. Nigawas ni pamantala ang The Philippine Star o sa Inquirer, nigawas po ni sa ato mahigala sa RMN. Doon na mga higalay, pila man ka congressman tanan, appeals party list, doon ay 318 ka mga congressmen. O kanang 318 ka congressmen, tagaan ni mo tag 2 million, dako sa kwartaha, ato ni tagag pagtagad mahigay kay 2 million ang Christmas bonus. Na kini mahigala dili nagikan ako. Report niya sa Philippine Star og pinasikad mahigala sa ilang gikot nga mao si Congressman Leandro Libiste. Straight to the point. Og kini nga portion makagilantod kanato sa seed liniment oil makasama mga kaigsunan ang pait ang kahimtang sa panahon karon pandunay maayong balita gikan sa pait. Kana ang seed liniment oil mga kahilaan. No mo ni ang importante nga makahatag og kahupayan sa tong giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, mga katulog-katulog sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, mga pinakan sa gagmayng mananap o mga insekto, bisan na lamok dili makaduol o dili makapaak. Ang sakit nga dinggi malikayan usab. Busa gamit na makasama og mga kapanyawan sa seed element oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Seed element oil ginama sa Seed Pharma o giapod-apod sa Seed Marketing. Basta Seed Marketing, tatak magaling. Straight to the point. Atong tak na alas 9:10 na sa atong uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Now, point. kining pamahayag mga higala ni Congressman Leandro Libiste. Ni amanis video mga kagilaan. Iyan ning sulti ha. O gi-quote ni mahigala sa Philippine Star na report sa nato ni sa RMN. Matod pa dinhi, each of the 318 congressmen including party list representatives may receive 2 million pesos as Christmas bonus coinciding with the signing of 2026 General Appropriations Bill. Batangas 1st District Representative Leandro Libiste said yesterday. Sa binasaya pa mahigala, matag-usa sa 318 ka mga congressman apil ang mga party list nga mga representatives. Makadawat mahigala og tag 2 milyones pesos isip Christmas bonus. Ni coincide kini sa ilang pagpirma na pag-aprobal sa budget sa 2026 General Appropriations Bill matud pa ni Batangas Congressman Leandro Libiste nga miingon kagahapon. Straight to the point. Haya-haya daig mauhon sana all. Kini mga congressmen mga kaigalaan nani sila salary grade nga 31. So kanang salary grade nga 31 kay ang president mangod salary grade 33 man na, may pinakataas government. No? So, ang mga congressmen salary grade 31 na sa mga 300,000 ang buwan. No? Pinana. Unya, yahay kay wapay labot na sa kwan, ha? Kana, sa sweldo pa lang na. Bonusan ni mo og tag 2 million kung matinuod magaling ni. Kanang salary grade 31 more or less mga nasa mga 300,000 ang sweldo ana. Unya naibonus may pay labot sa mga allocables ana ha. Kini mo iklaro mahigalag allocables ug non-allocables. Ibutang ta mahigala diri sa may 7th district sa Cebu. Ang top 1 sa mga congressman sa Sugbo, si Congressman John Calderon, top 1 man.
Kay ang iya mahigala sa out of 50 billion nga gibubo sa Cebu nga flood control project tuwa sa 7th district ang 30 billion kapin. Inani hinoong klasiha sa allocables mahigalag na as congressman no gini klaro gini nga wa magsalig sweldo dai. Kana kung tinuod nang giingon ha nga kadtong sponsor sa NEP mga higala, kadtong sponsor sa mga line items dito, dunay bahin mga sukit tig paminaw, mao man ang mga nanggawas ron nga report. In fact, doon naman tayo mga naistorya gyud labot ani. Pulte haya-haya. Og imong pangutan-on ng congressman o senador, matinuod din lang gingon dai nga may salig sweldo, may magsalig sweldo. Nagsalig sa allocables. Lahi man yung mga kabos, kasamang kay wa man ta magsalig sweldo, nagsalig man ta sa utang. Kana og way labot kickback kay lang ha, way kickback. Sus yahaya ang sweldo ha. Way kickback ha. 300,000 ang sweldo kay salary grade 31 man, more or less nasa 300,000. Unyang mabunusan ka og 2 million makaingon kag sana all. Way labot kickback. Nya karon matod pa report man gud ni mahigala sa Libiste man nag-ingon ani. Sa report sa Philippine Star giba akong basaw na on top of the salary of each congressman, we have a monthly operating budget in our offices. Napagay monthly operating budget day. Di gyud maibanan ang imong 300,000. Kaya mismo ka na pliti-pliti nila, justify mo na. Liquidate man naman na pliti sa aeroplano. Wag kayo magasto. Ha? Unya, doon na pa'y operating, matod pa nyo, on top of the salary of each congressman, we have a monthly operating budget in our offices. So, gawas mga higala sa sweldo sa matag-usa ka congressman, doon na pa sa monthly operating budget. Doon na pa'y gahin alang sa ilang opisina. Unya, matod pa kining maunggahin more or less 1 million. Hayahay pas pulis gid kay. O matod pa mga higala, we have extra more or less 1 million and today we have extra being given to us. First, it is Christmas. Una ko no tungkol kay Christmas. Second, the bonuses are released in time for the voting for the budget. Leviste told reporters. He admitted he learned of the bonus only from the congressman. Matod pa niya. So, duha ka rason. Nganong gihatagan og Christmas bonus, kay number 1, Christmas. Number 2, magbutuhay naman sa kinini ang budget mga higala, kining General Appropriations Bill. Unya, matod pa mga sukit paminaw, ato paminaw sa Libis TV, kining iyang tingog ko no be. Mas mayo ko nata naman tada nims no, kana sige ko no ato paminawon ko no nims. Kani interview sa mga reporters ha, bebe. Kung hindi po ako nagkakamali, sir, meron 2 million pesos cash na pwedeng i-pick up ng mga congressman ngayong linggong ito. At baka yung iba, mas mataas, baka yung iba, for whatever reason, hindi binibigyan. Hindi ko po alam kasi hindi ko po kinukuha yung akin. Pero mabuti po na malaman ng publiko, may ganitong klaseng mga bonus na nagkataon ay halos kasabay ng approval ng budget. Nung Oktubre din, dagdagan ko po, may 1.5 million pesos na ibinigay sa araw ng pagboto para sa budget. At buwan-buwan, meron pong mahigit kumulang 1 million pesos per member. Ang lumalabas po, ang isang representante ay may 20 million pesos of MOOE at sweldo kada taon. Times 318, ito po ay mahigit 6 billion pesos. Ang MOOE budget ay itinaas ng 7.8 billion pesos. Kaya in some ways po, maaari nating sabihin na ang itinaas ng Kongreso para sa sarili ay napupunta balik sa mga nag-decide na itaas ang sariling budget. Kaya, I think through the parties. So may 2 million nga na Christmas bonus? Kasi sabi ni Kong Erisi wala. Baka sa minority po wala. Kaya nga, ang panawagan ko, transparency. Hindi. Yung sinasabi niyan, 20 Majority. million a year. Majority. Hindi. Sa akin,
Siguro mga 20 million a year. Wala pa naman akong 1 year, pero kung yung natatanggap ko every month, siguro mga aabutin yun, 20 million a year. Pero ang ginagasta ko para sa district ko, district office, I'm paying district fees. Ang sweldo ng mga tao ko doon sa district, 600,000 a month. Lahat ng mga kailangan doon, supplies, kulang pa yun. And Kaya nga, baka nagdagdag dahil kulang. ang punto ko po ay hindi na mali ito. Pero dapat may transparency. Mer- Saan nyo na lang Saan ba galing? ito po ay galing sa MOOE fund. Opo. Or I don't know kung fungible naman yung funds. Pero you can really verify. May binibigyan ngayon na 2 million cash per congressman ngayong linggo. At ang panawagan ko, huwag tigilin necessarily ang mga practice na ito, pero maging transparent tayo sa publiko, lalong-lalo na dahil ito po ang main point ko, hindi yung use nito, pero yung proseso. Ang panawagan ko, idebate natin lahat ng mga budget, lalo na yung mga ini-increasean ng budget, dahil ang Kongreso ay nagtaas ng sariling budget ng 10.5 billion pesos na walang debate. At ayaw ko pong sabihin na ginagawa ito na walang nag-question. Kaya nagpahayag po ako para lang on the record na hindi ito naaprubahan na walang nag-question. May nag-question pero hindi pinagbigyan tayo na talakayin ito sa Kongreso ngayong araw. Congressman Leviste, may 2 million peso cash for pick-up this week bawat congressman. Okay, fresa. Kini, tubag ni Swansing mahigala. Iya sang gipanghimakak, kining gibutyag ni Libiste. So kang Libiste to mahigalang pamahayag, nga mo ni, doon na day mga higalay kwarta ana, si Swansing sad mahigala mo nang himakak labot anay mga sukinti paminaw. Ato lang paminawon sumpay ni day, si Swansing. May ato ko na paminawon Swansing mga higala ang chairman sa House Committee on Kongreso ngayong Appropriations. araw. Sige kani. Kay tinuod ning dunay 10.5 billion, di pa na patakag sulti sa Libiste mga sukinti paminaw. 10.5 billion nga wa mo agig debate day. Unsa pagka transparent ana nagunsa man day na? Ang mga congressmen pag yun 10 billion kwanta ni din makinidhatay lang sa way debate kidhat lang. Kaya importante man ang amuagi na mahigalag discussion, debates, diha mahigala sa plenary for purposes of transparency. Kanang isulting Libiste wa mo agig debate na. So unsa man na? Gisekreto na ng kalakiha. Pero nitubag si Swansing, ato lang sa paminawon Swansing mahigala para in fairness po ba? Baya paminawon ta ko no. May 2 million peso cash for pick-up this week bawat congressman kasi Christmas bonus. You confirm that or you deny that? I vehemently deny that statement. That's all I've got to say. Again, I have said that the House leadership does not influence or try to influence any particular congressman, any individual member of Congress to vote in a particular way or incentivize them in any way. And I know that is what my distinguished colleague was alluding to before, and I have vehemently denied that yesterday during the press conference. Wala pong katotohanan yan. So yung 2 million po na Christmas bonus, you deny? I vehemently deny that. I don't Okay, want Pres. to... Pres, smiling si Swansing. I vehemently deny that. Sama na, sa Bisaya pa, akong hugtanon nga gipanghimakak na. Pero smile ito nako kay Ginsi ba. Straight to the point. Okay, alas 9:28 na mga kagilaan sa tubaban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. pamahayag ni Libiste, do na mahigalay for pick up na. Nga 2 million nga Christmas bonus. Pero gipanghimakak ka na ni Swansing. Ingon si Congresswoman Micaela Swansing, mo ni siya napuli ni Saldico sa Committee on Appropriations nga kinini ang I vehemently deny. Sa pa ako kanang hugtanon nga gipanghimakak. Straight to the point. Matod pa niya. Pero smiling man kaayo. Mura man uwak, matod pa uwak nga wa pero nagtangag.
Ato ni agi katawa mga sukitig paminaw. Si Congressman House Deputy Speaker Ronaldo Puno, Congressman Puno, sa report sa Philippine Star miingon, ako lang yung basahon, may gala, ingon siya, House Deputy Speaker Ronaldo Puno said, it was not a Christmas bonus, but additional funding for your Christmas requirements. In your district, matod pa ni Puno. Dili ko na siya, sa Bisaya pa, si House Deputy Speaker Ronaldo Puno miingon nga, dili na Christmas bonus, pero dugang na nga funding para sa Christmas nga mga requirements sa imong distrito. Ingon siya, adding that funds are recorded and subject to government audit. So kiniday ko nung funds nga subject ni sa government audit, umatod pa niya. Ingon siya, magki-Christmas party sa mga barangay captain mo, activities ko no, muna yung mga consultations, muna ko no yung additional nga gamiton. Hiyahay ko din congressman. So, dili ko na yung Christmas bonus nga pag congressman yun nga kuan. Musuroy ka dito sa imong distrito, at kas mga kapitan, imong ipaparty sila, mag-Christmas party panalitan mo. Pakiter ba ka kada? Kadto, mo imong gamiton kay nga kuan. So doon ay magparty-party, suros congressman dito. Mayroon congressman, ako yung hatag og duha ka lechon. Salamat kay ko, nga na. Dito na ito charge ay. Ang mga tao po tao na higala, kautang ka mabutoon ko, kapiha ko, nindot kayo kay gatagaan may lechon. Ano yung giingon ni House Deputy Speaker Puno? Nga dili na ingon nga Christmas bonus kuno nga kuan. Ang imo anak nga gastuhon nimo na ngadtog mag Christmas party ka dito. Na mga barangay kapitan nga ngadto nimo ikuan day. So hayahay Japon police. Mura rin Japon og ilang budget ba nga personal ba? Abot dito may gala, ingon na yun ito nga kuan mo speech na yun, pakaon ka dito, mo speech ka, kautang ka bubuto ng mga tao, bisag ilar tong kwarta, giluto sa kagaling mantika. Nag-speech ang kuno na yun, nga personal ni nato nga kwarta. Ang mga tao, may ilaman na i-educate ang mga tao ba nga, mupili tag mga leaders. Kung kanang inyong mga congressman din na mga maayo, buta rin ninyo dugang. 2028. Og tanaw nyo di maayo, ayaw ninyo butari. Ayaw mo og isa ka ng mga leaders sa inyong nakalaiyang lugar. Tanawan niyo di ba kurap og kurap. Unya, tanawon sa nato ang kanang leader nga mo protect sa katawhan, mo protect sa environment. Di kay nga unsa naman ning sa Siburon. Ngano naman taron nga na nangaupaw naman itong kabukiran. Straight to the point. Doon na may dakong mahimo ang leader, ana. Ang mahimo sa katawhan ka na itong kabukiran nga nangaupaw. Delikado man na kayo. Wa na'y magkapugong sa tubig. Muna mag-landslide, mga higala. Grabing kaupaw. Kinsa man ang mga leaders nga responsable, ana. Otro po ng DENR. Pero kana mga higala, kanang leader sa usa ka local government unit dakog mahimo ni ana pagpugong oy. Nga dili ta mangupaw ining kabukiran. Matingala lang sad ka kini taga DENR mga sukitig paminaw. Nakay imong kaugalingong yuta dunay batilis nga nitubo, imong giputol dakpon ka ikiha ka. Pero kadtong illegal loggers gyud nga 700 ka kahoy ang giputol wa gyud ay. Didto mga kaiganan sa Lusanan, akong gipadtuan sa mga reporter kay nikiha ang DENR gikiha kay kadtong mga doon na mo ko in charge tourism dito. Inumdum ka sa Lusanan nga dipintalan ang mga bato. Ang tuyo ro nila nga attract bang tan-awon. Nindot tan-awon ang mga bato gipintalan. Ingon din nan makadaot kana sa kinaiyahan. Agi pang iris nila ang pintal taon. Kaya lima ka ikihas la. Mga priso man ano yung ipintalan ng mga bato. Makadaot sa kinaiyahan na.
na ug dunay balaod atong i-follow. Pero kanang bukid karon nga gikwari, nga bungkag ng kabukiran nganong may dakop. Unsa naman ning atong kalaki ron? Straight to the point. Una mahigala bida. Dako sa kahimuan na ng kuana. Luoy kayo, no? Ang mga tao da sa ubos, ang bukid dito gipatag, giupawan ang bukid. Nya sige katandog ng bukid, sige katandog. Di landslide ang agi. Kisa may mga matay sa ubos, ang mga pobre nito mga igsuon nga tuan na muyo sa ubos. Way mga konsensya ning mga tawhana. Kuan kayo. O tinuod pala ni mahigala nga kining pabutos Pasko mo ni maka wagtang sa mga dimalas o maka wagtang ni mga kurakot unta. Ako di ko mingon ayaw mo pagpabuto pero mo pala ni maka wagtang maingon lugar ha pabuthan ta ni. Ya di tan katawa mahigala. Tanawa ning kabukiran sa Sugbo. O moingon ta first time ni nakatagamtam atong klasiha sa baha. Ang kaniadto nga mga panahon, ang atong kabukiran giupaw ba? Grabe ba ang kware? Dili. Grabe mga higalang pahimos sa ato mga kaigalaang environment nga nangadaot na. Ambot unsay nitabo sa DNR nga maayo man tas lang mo bantay kunuhay. Tawa lagi na. Mamintalag bato dito sa lusaran. Unsa man ang kaya nila kay gamay? Konsihal man to lusaran. Ingon sa amo ron ituyo sir kay pintal-pintalan ba? Na-viral sa to kay gipintalan ang mga bato, dunay pink, dunay puwa, dunay blue ana. Ang ilang pagtuo nga mo attract o mga turista sa ila. Asos gikuan sila gibadlong sa DNR. Dili pwede magpintal-pintal o bato makadaot sa kinayahan. Ngano nga man badlongan ng kware diha? Nay bakho. Naay mga bulldozer. Pati naghana, di lang ako isulti sa mga bukid ha. Mga taong way kaluoy mahigala naay mga bahay sa ubos na muyo. Naay bukid mga kagilaan dinhi nga na natipak na gani na. Dunay subdivision pa gani dinhi sa Sugbo mahigalang delikado mapiktaran pod. Kay ang bukid sige magkatandog gud. Naay subdivision pikas bukid. Ang pikas bukid gikware. Sig katandog na sig katandog. Sa pikas. Mo vibrate gud na. Gabi ra banda ko i-operate. Gabi has kware bisa gabi hala operate. Kada kong kwarta no. Nya pila man mo kabog nakakwarta na. Ang ato ba unta ba nga kana bitawng makakwarta mo pero kinahanglan nga ang atong negosyo lang unta ba nga fair bitaw? Pwede naman mo negosyo og fair diha nga negosyo nga di pud mo makadaot sa kinaiyahan. Di pud mo makadaot sa mga tao. Kay mo resulta mo gud ngadto sa mga tao gud. Mo nandakog kini mga tao nga ato mga officials na amoy mahimong dako Pero nganong inyo manggi piyong lang inyo mga mata diha. Nagpakabuta bungo lang mo. Di masa kumutuong mo kay bawa na kanang mga kabukiran din nga gi pangguba day. Kusugod kay ng andar ng bulldozer, kusugod kay ng andar ng mga bako. Na dinagubo ko na diha. Unang-una ang kapitan ng mga baryo wa day makabantay. Ang mayor anang maong lungsod, wa day kabantay. Pero ngano man, mayor sa lungsod, mayor sa city. Ang congressman anang nga lungsod, ang congressman anang nga city, ang gobernador. Niadtong panahon mahigala sa unang gobernador, pati grabing kware. Nga upaw ang kabukiran. Nakabadlong bang DNR? Nya kutob lang mo sa pagpiyong sa inyong mga mata diha. Wa mo gunahuna nga makadaot na sa mga tao. Matumpag na mga bukid din ha. Daghay mga matay. Nya may iyahay lang mo Punsyo Pilato. Kung mahitabo nang doon na yung mga matay. Wala atong educate ang mga tao. I hope ang katawhan ba makasabot nta. Panahon nga eleksyon kita'y hari, kita mo mahukom. Ang problema, di ay mga balay nga banlas, di ay mga nangatabunan tungod sa ilang mga pabaya. Inig-eleksyon mga higalag, tagaag puspas, gitagaag kwarta, awa na nakalimot na sa mga nakalimot na mahigala. Bisag rin kuway eleksyon, na may mga binayran nga mga trolls, may kayo mo dagdipinsa mahigala. Bisag klaro na nga mga sadaan ni mga politiko, kining mga uban pang mga
officials gobyerno. Matingala lang ka nga na maayo kay mo dipinsa nila nga kuan man ana ang sama ini karong problema sa flood control. Nabagoy politikong na priso wa. Niingon mahigalas BBM nga before Pasko na anay maprisong dakong isda. Nya nahuman naman Pasko. Before bagong tuig kano sa amang gyud. Wa man lagi. Kanas diskaya okay na priso na diskaya ko uyon sa ko na priso na pero gamay na nas diskaya. Way laing dako-dako diha. Straight to the point. No sa man na scam na sa daan ng kalakihan nga giingnan ka naay mapriso before Pasko o before bagong tuig nya wa man sa na scam na sa mga tao ani. Nya mangutana mo ngano na negative ng rating ni BBM? Naay. SWS man nga survey, dapat survey pulse isya eh. Dili na akong survey ha, ako ba atakihon ni mga trolls mahigala nga. Pero duwa na ko, din ako tagdo na sila kay ngano. Nanginabuhi na po sila pod, Isaad man siya nga naay mga prisong dagkong isda, hay naman tong dagkong isda. Nganos diskaya raman, way lain nga kalibil ni diskaya nga kontraktor nga ato sang ibalhog og apil. May na lang ba nga amaman ang mga tao, bahala na lagway apil sa BBM, wala na apil ng ambot ha nagkasumaldes ron. Pero dugang-dugang ipon din taon, oy kagamay ba ng diskaya naman, napailaing dugang niya. Ay dito ni kataw-katawa mahigala. May mo sa mo dipinsa mahigala sa kwan nga. Abot na ko sa Malacanang ang korupsyon ha. Bisa gani ka sa Lacson, kanang gigunitan mahigala nga Cabral files ni Libisti na apoy file anas Lacson. Nakakuha po siya. Nya kinsa may na involved katus bunuan dako tong iyang allocables. Dapay laing ES nga nakakuha pong 8 billion. Na nasa doorstep sa Malacanang ang korupsyon. Bisag ayon na lagi apis BBM. Kanang dako-dako nga isda lang. May man sa mo dipin sa ayon lagi apis BBM kay basig mo puli Sara. Okay. Og mauna inyong gusto, pero taga-taga imig dugang-dugang nga dako-dakong isda pambuhan na lang maam-aman ang mga tao ay nagharamay nga matay di Cebu. Si Diskaya pa man karon ang kontraktor nga na priso nababaylaing kontraktor diha.